Mga tol, ay skrito ani. Kung taon mo aning oil seal mga tol. Labi na kung replacement yung napalit ng engine oil mga tol. Kani putlan mo ning spring mga tol. Sa ni sa putol. Ani siya ay sumpay mga tol, mga tol. Alhan mo na kanay hawak. Tanggalon mo na siya mga tol. Tanggal na siya. Tanggal na siya tol. So putlan mo ning kaning dako. Ayaw ning gamay nga side mga tol kay mo man siya mo mulak. Diri ka sa dako. Putlan ang siya gamay. So katong ganiya gitaw na ko tol. Putlan ako to puro wa niya nakita. Tingnan na mo na tol. Putol na siya. Putol na siya mga tol. Balik ni mo na yung sumpay. Sumpay lang mga tol. Okay. Sumpay ha. Dan lubong kamot. Kabahog. Anso na yung iro tol. Hanganak. Dati mo man kuan tambal. Asan kang kaon? Niya dito ka tatay. Tambal mo lang ako. Ay, sumpay na mo tol no. Sumpay na. Tuyok ko lang mo nagpatuo tol. O clockwise tol na. So nahugot na siya. Hindi na siya mabungkag tol. Nahugot na siya tol, hindi na siya mabungkag. Balik ni mo nagtao diri. Balik mo nagtao tol. So isin niya. Kinkin. Tol. Nabalik na siya tol. Okay. Kita. Oh, nabalik na siya tol. So tao na ni siya dito. Pero sample lang siya tol kay mao naman niya atong giilisa no. Daot na gyud ni siya. Kay nagasgas na gyud siya tol no. Nagasgas. Kung gawas na yun ang city ani bisan paghugtan na to ng putlan to na yung spring. So katong ganyan gitawon na ko tol, giputlan akong spring ato. So ana tol mo na si sekreto tol. Labi na og dili genuine imong napalit. Mas gwapo jud tong genuine, pero basin pag genuine tol, kung karaan nato imong country shop. Hilis mo siya gamay jud tol. Putlan gyapon mo siya para mo press ang kaniyang sale tol mo press. So ana ra